Mga ikso ng Ebanghelyo sa Ginoo. Palihog maglingkod. Mayong buntag na natong tanan. Ang maong sambingay sa Ebanghelyo, may tungod kini sa tubig. Unya, ila sa linya, nag-ingon si Kristo. Paimnar ako. Kaya ang babae, na tingala tungod kay sa una kong panahon sa mga Hudyo o sa mga Samaritanhon, dili sila good in relationship. Wala sila itang sandurot. Tungod diyan na lain sila ibutan nato, lain sila tumong silahan pagtuo. Mutong natingala ang babae o nakaingon ang babae na Hudyo ka o ako Samaritan. Busa nganong nangayo kaman ka na tubig nga imong imnon. Kaya mo ito nga si Yesu Cristo, itubag siya, niingon ako nasayot kapaunta sa kasa sa Diyos. O kinsa bining nangayo kami mong tubig. Mangayo kayo kaniya o hatagan kaniya tubig nga naghatag sa kinabuhi. Ang sambingay ng isuon, kung sa malikin na klaseng tubig na isutan ni Yesu Cristo. Atong dimataan diha sa ato ang pagkinabuhi na ang tubig, physically, makakuha siya o buling. Makakuha sa mansa, makalimpyo siya sa kabutan. Apan ang tubig na isutan ni Yesu Cristo, dili siya literal o kung dili siya ordinaryong tubig. Kung dili, espirituhanon na tubig na gikan sa Diyos. Mao kini ang mensahe sa tubig. Gani, ang tubig nga espirituhanon, usa kini ka gigamit nga pagbukas sa ako ang kalat. Sa mga paagi nga hugasan ka sa tubig. Dali diha sa Juan 3:5. Ingon, gawas ko ang tao, magpakatao pag-usap sa tubig o sa espiritu. Dili siya makasulod sa lihay. Tungod diyan na ang tubig diay nagsimbol sa bunya. Kaya paghugas sa sala. Tubig nagbulang buhay sa bunya. Unang Pedro 3, versikulo 20 at 21. So, ang tubig na ginisutan, dili literal. O, nanong kinahanglan man nga hugasan kita pinaagis tubig o sa espiritu. Mga igsoon tungod kay sumala sa pinadayag 21-27, wala mang gawin makasunod sa langit nga mahugaw. Samtang kita, natao nga makasasala. Muna ka pag-iman ng mga igsoon, ang ato ang bangko sa pikas na moingon nga ang mga bata, mga bagong na tao, limpyo o walay sa. Apang mga igsoon, diha sa balaang kasulatan sa pasahon ni San Pablo nga sa Roma, nag-ingon din siya, ang tao na ulipon sa saan, hinungdan na mamatay kini. O ang tao, ang tanang tao, nakasala. Roma 5:12. Apan ang tubig na gipanayo ni Kristo, mao ang tubig sa gugma, dili tubig pisikal. Sama nga si Kristo nagpitay sa cross. Ato nang mabasa sa Juan 19:28, nga niingon si Kristo, "Giuhaw ako." Kini nga tubig, ya ang mga kadagkuan sa mga Hudyo, gitulusan po tawag siya og tubig, giputang sa kahoy o gitunol. Wala sa nakasabot na ang tubig na gisutan ni Kristo dili literal. Kundi gugma sa Diyos ang maong tubig. Muna na, si Kristo di ay giuhaw sa pagtugma sa katawhan. Sa samang paagi, ang usa ka anak nga mibulag sa dilikanan, kung wala na magpakita. Normally, natural lagi siguro nga ang amahan, mubati o kamingaw o kauhaw sa igugma siya ka. Ni bakit siya kamingaw o kauhaw sa igugma? Ang Ginoo pa nga walay makatupong sa dako sa igugma diri kanata. So ang tubig ay nagsimbolo sa igugma nga giuhaw atong Ginoong Jesu-Kristo. Sa samang paagi usab, wala may mga katanon diri. Sa mga batanon, na kanaganing biyaan sa uyab gawa na nagpakita,
usa namutex, usa simana, mubati kayo na nag-uhaw sa ikugma. Ingon anak ko lang Ginoo. Unang grabe ang sambingay ni Kristo nga ipakita mahitungod sa tubig. Unang mga igsuon, pagtulunan nato kini. Sa atong pagkinabuhi nining kalibutan na puno sa mga tentasyon, puno sa kasalanan, puno sa pagpakasala, hinungdan nga malayo kita sa Diyos. Hinungdan nga magulang kita sa Diyos. Hinungdan nga siya ibati o kauhaw. Diya panahon sa cross siyang pagbitay, nakaingon din siya, giuhaw ako. Kung kaya ang pagpakasala mga igsuon, usa sa makapahilayo sa Diyos. At na mabasa sa Isaiah, Kapitulo 59, versikulo 2, ang pagpakasala makapahilayo sa Diyos. Muna may igsuon kung kita nagsala nga wala kini dalang pagtilulsol, usa kini kahinungdan nga diin hilayo kita sa Diyos. Hinungdan ng hilayo, of course, malayo kita sa grasya sa Diyos. Ang ato sa Ginoo, uhaw sa pagtugma. Nang pagtulunan, ang ngayon natong hinulsulan ang ato mga sala. Aron dili kita mahimula sa Diyos. Aron dili mubati o kauhaw ang atong Ginoong Hesus-Kristo. Nang mga isuon pagtulunan, sa atong pagkinabuhi ng kalibutan, mura kita og naglakat sa kadalanan nga bisa na sa atong ampi usahay kita magkahugaw. Magkahugaw sa mga tentasyon o pagkasalanan. Apan tuon ni ana, uduol kita sa kumpisanan aron kita dawat sa pasaylo kasalanan. Amen.